Kining transfiguration or ang pagkausab sa panagway ni Jesus mga igsoon, mauni ang pagpakita ni Jesus dinhis kalibutan ngadto sa iyang mga tulo ka tinun-an nya mao na sa to sila nahimong saksi og nanabi hangtod karon gipanabi pa ni sa simbahan unsay mahitabo sa tao nga anak sa Dios unya mamatay basta anak sa Dios unya mamatay gipakita ni Jesus nga munindot daig maayo ang atong naong munindot ang atong isulob. Di ba kanang minatay ang pinakanindot man ay inyong isulob no? Sa minatay ba? Oh, pinakanindot na magani uban magpatahi gyud iyang kanang isusulob inig kamatay niya kay mao gyud to isulob di gyud to isulob og laing adlaw inig kamatay ra gyud to. Ana. Pero inighabwa na to slungon after 6 years. Awa naman, bati naman kay Gnaong. Bati kay Gnaong eh. Eh kanang imong tupad. Ing na kuno na, nangandam na kag-isulob para sa imong kamatayon. Eh pangutan ako na eh. Kay magpanindot man kita. Ana, nya ningon si Jesus nga ang nindot day kaayo nga isulob, inig kamatay nato kanang anak gitas Ginoo. Mao bitaw nga ang iyang pag-ampo nga gitudlo nato amahan namo nya kay nagkaduol naman ang kamatayon ni Jesus gasige naman siya og istorya siya mga apostoles nga hapit na kupat yon hapit na kupat yon ang mga apostoles naguol unya naghunahon na sila pastila no mamatay ni Jesus ingo si Jesus tanawa ha unsay mahitabo nako inighumag kamatay porting gilakas iyang naong porting nindutas iyang gisulob. Nya kamo, gusto mong mamatay na anak sa Dios? Ay, nainitubag. Kamo dahi diha, huwag mo nagtingog. Kamong choir, gusto mo mamatay na anak sa Dios? Ah, nindot kayong choir, tubagin na sila. Lektor, gusto mong mamatay na anak sa demonyo? Ah, dili, dili. Mauna, mudili igidenta basta maingon anak sa demonyo. Hadlok ay tanang anak sa demonyo. Pero ang atong binuhatan, duol-duol gyud, hapit tanan, pulos pang demonyo. Kanang magpakolor kas imong buhok sa Ginoo na o sa demonyo. Kanang mangiskis kas imong kilay sa Ginoo na o sa demonyo. Kanang mangural kas imong balay sa Ginoo na sa demonyo. Kanang makigkihag yung kanang utlanan sa yuta sa Ginoo na o sa demonyo. Kanang mangabit ka, manugal, mag-inom. Kanang magsigi kag pamalikas, magsigi yaw-yaw sa Ginoo na o sa demonyo. Kanang mamaka ka sa Ginoo na o sa demonyo. Kanang magsigi tinapulan, siging duwaan ng computer. Siging Facebook, siging silpi-silpi, hiwi-hiwi anang naong, sudlot-sudlot anang simod, libat-libat anang mata, niya i-post dayon. Siging TikTok, pakita anang pusod niya, piyad-piyad, yung maayo, i-TikTok dito. Tanaw lang sang pari, usahay. Ang sama na, sa kuana, sa Ginoo na, sa demonyo. Oh, kay bawo man day mo, nakaron. Unsa maroy inyong kasagarang gibuhat, pang Ginoo o pang demonyo? Ginunyo. Ang tubag ba? Ginunyo. Pang Ginoo, pang demonyo. Unya, hadlok tag demonyo. Pero ang atong gisuno dinis kalibutan, ang demonyo. Mauna, si ang amahan, diris atong ibanghilyo, misulti dito sa panganod og miingon, kini ang pinangga kong anak. Nganong pinangga man niya si Jesus, kay matod pa ni Jesus, wa ko'y gibuhat bisan unsa nga dili kabubuton sa akong amahan. Kamong mga ginikanan, kung ang imong anak magsigig tuman sa imong gisugo o sa imong gisulti, pinangga ba na nimo o imo nang dumtan?
pinangga. Kanang gasigig supak nimo bisag unsay imong isulti, supakon gyud. Ingno nimo nga ayaw patukhang, magpatukhang gyud uyab. Ingong no nimong ayaw suyop, mo suyop gyud. Ingno nimong iskwela, mag standby ras kompyuteran. Ingno nimong panglaba, di gyud manglaba, magligid-ligid lasig daanan. Ingno nimong ayaw kaon, muhabhab na noog mayo, dako ra ba kay kaon. Unsa man, imo nang panggaon o imo nang kalagutan? Storyahe. Oh, na. Ingong ginok kini ang pinangga kong anak kay si Jesus kusog kay mutuman sa sugo sa amahan. Nya gisumpayan dayon sa tingog sa amahan. Sa to? Pamati kamo kaniya. Pasabot, mahimo sad mo nakong mga pinangga nga anak basta magsigi mog paminaw sa akong anak. Nya unsa may sugo ni Jesus? Kun mosunod mo nako, dumte biyae ang inyong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, apil ng inyong kaugalingon. La, sige. Saman, maminaw mo ni Kristo o dili? Nya, inyo narong dumtan inyong mama, inyong papa, inyong bana, inyong asawa. Kamong mga bana, magdumot na mo sa inyong asawa, aron musunod ni Jesus. Ha? O magdumot kas imong asawa kay musunod sa kabit. Abe, kamong mga asawa, magdumot na moros inyong bana aron sundon si Jesus. Tubag. Kana. Ay sakto. Usa ra gyud mo tubag. Usa ra gyud bakako ninyo joke. Bitaw joke ra na. Kanang congratulations sa musunod ni Kristo. Nga naman, inigsunod ni mo ni Kristo, isip asawa, niya dumta ni mo imong bana, muingunay ka, Lord, I will follow you. Musunod yun ko, bisag kung sa imong isulti, kay sugo na sa amahan. Muingunay yun si Kristo, asawa, sunda sa tanang higayon ang imong bana. Ayaw supak-supak niya. Ayaw buwag niya. Pagpakamatay para niya. O, di mo balik din kasi imong bana. Inagidumtan ko na magitaning buang-buang dako. Pero unsaon mangyod nga sugo mas Ginoo higugmaon kuning yawaan ni. Ah, na din adyo ka mo buwag niya. Bisag kula tahon pa ka moingon ra jud ka, nothing gonna change my love for you. In kadiin man ka ana, isa. Akong gugmas Ginoo. Ana, mao na si Abraham sa unang pagbasa kay gihigugma man niya ang Ginoo labaw sa iyang anak. Bugtong niyang anak. Iya pag itong naangkon tong anaka when he was already 100 years old. Pinangga gito kay niya, kay maura gito gipaabot niya nga anak, gipangayo niya sa Ginoo. Pero pag abot og 12 anyos, mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, dad-an ang imong anak ngadtos bukid nga akong itudlo nimo, niya ihawa na dito sunuga nga halad para nako. Nisunod ba sa Abraham? Wa. Kamong mga ginikanan ron din eh. Ihawa ang inyo mga anak. Sunod mo, dili. Oh, yawan on mo. Mauna usahay, mas pinangga ninyo inyong anak kaysa simbahan. Muna, muingon ang simbahan, ayaw mo pagdag mga bata din hisod simbahan, magdag yung bata. Kay pinangga ang bata kaysa simbahan. Maunang sige nalang hinuoning balik-balik atong COVID. Hasta nga itong talahorong arsobispo sa Sugbo na apil na sa COVID o ang mga pila kapare. Uy, siguro ani, kaning gawali, hapit na sa ni. Gusto mo, dili? Muna, maminaw ta sa simbahan. Maminaw ta sa mga protokol. Nga di man ka maminaw kay pinangga yun, di yun kuni pwedeng ibilin. Aw, ibilin na dito. Yung saong niyang mamatay pa din. Ay, sagdahi, total na may Ginoo. Ang saman? Suko mo na ko. Di lagi ta maminaw. Mas pinangga ang asawa kaysa Ginoo. Muna nga, bisan ang asawa, muingon nga, ayaw simba, ayaw pagliminister, muundang sa pagkaliminister. K-
kay masuko ang asawa, ay biyain ang asawahan na, oy. Ni ama say daghang liktor din eh. Ilisig liktor. Da. Wa kumingon ha nga mag-sex mo. Anang, debitaw. Kana bang ayaw higugmaa ang tao labaw kay sa Ginoo. Munas Abraham, gipakita niyang giihaw niyang iyang anak. Pero pagdayon niyang ihaw, ang Ginoo mismo mo'y miingon, ayaw ipadayon. Nasayod na ko nga mas musugot yung kanako. Muna nga gikan karon, tagaan ti ka sa daghan kay nimong gipangayo. Ang imong anak, imbis usa ka buok, mahimo ng pariha kadaghan sa bituon sa langit, ugbas sa baybayon. Kamu, muingon mo nga, binangga kay kunay akong mama, mauna nga, ingon man to akong mama nga, kining kural ay ginigusba ha, kay ako dyan nagpakural ana, binangga kay nako akong mama, bahala na mong malunupan mo des tubig, kay kanihinimunis akong mama, murabag tinahod kay nato ang atong mama. Niyag mo ingon ang Ginoo, ayaw na mo anang pangural, ayaw na mo anang pangangkon, anang yuta, pagsabot-sabot na mo, paghinatagay na mo anang mga luna sa yuta. Mayin ko, ayaw kay sa ako guning mama, good, mauguni ilang kuan, inheritance. Hay man ro'y mas importante, ang imong katigulangan o ang Ginoo. Sige. Si Kristo nasuko sa mga Pariseo, usa ka higayon ni Ana, kay nga naman, mas gituman nila ang gisultis ilang katigulangan kaysa gisultis sa Ginoo. Masuko sila sa ilang isig katao kung musupak sa gisultis ilang katigulangan ni apil pag nilag kasuko si Kristo kay wa mutuman sa mga balaod nga gipatuman sa ilang katigulangan. Dili naman hinoon musunod sa Ginoo. Muna ka mo, sunod mo sa Ginoo ha? Saman, sunod, dili. Karon ang Ginoo nag-ingon. Saman, higugmaa ang inyong kaaway, pagpakamatay mo para kanila. Sunod, dili. Nasa ikaduhang pagbasa ay, niingon diri, kinsa may mukihan nato, nga si Kristo gani, nagpakamatay man para nato, kadtong panahon nga kita mga buangon pa, mga makasasala. Maluoy man siya nato, kinsa may mukiha nato, kinsa'y mukiha nato, ang atong binuhatan. Inigatubang natos Ginoo, unya wata mahigugma niya, isalikway tas Ginoo. Dili tungod kay wa siya mahigugma nato, kung dili, iyarang ibasi ang iyang hukom sa atong binuhatan. Kung siya nagpakamatay para nato, kita sa daunta magpakamatay para niya. Gilingi anay mong tupad. Ako ning hangyo, ug mosunod mo, buutan mo. Ingna, magpakamatay baka para sa imong kaaway? Ingna, magpakamatay ka para sa imong kaaway? Oh, nindot kay imong bation, iguli ni mo sa inyo, wa nagyog kay kaaway. Kaya hasta tong imong silingan karon, imo na mga atoon, day, may buntag, insya, duol rin buang ka, pusilon tagyog kay. Insya, ay so, siya, oy, pusil-pusil, gina, anda, magukong magpakamatay, ah, buto da yun, igo da yun mong agtang. Ikaw, ma, ana, bilara na ka. Ako man sa'yo mumisa. Niya ako da yung iwali. Ako pa yung ibutang din is online. Nga kini usa ka hero, usa ni siya kasanta, kay human ginyag simba ni ngadto din siya sa taong suko kay niya o gipatay siya sa maong tao. Ha, mamakbak nila, yes, ana. Pero patay na ka, yes, ana. Okay mo, ana, dili. Buangon gide mong dagko, no? Sige, ay, manindog na ta.